Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, atong pagablihon ang Marcos Kapitulo 14, versikulo 1 hangtod sa 9. Apan sa dili pa, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo na karon. Gumikan kay nagsaulog siya sa iyang birthday, July 15, 2022. Natawo siya 1928. Busa ang tuig 2022, 94 years old na ang akong lolo, Isabelo Laure Sr. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mark chapter 14 verses 1 to 9 ang giingon dinhi mga kaigsunan. Duha ka adlaw na lamang sa dili pa himuon ang kasaulugan sa pagsaylo ug ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron ilang patyon. Sila miingon, dili ta kini buhaton sa panahon sa kasaulugan kay tingali unyag magubot ang katawhan. Didto si Hesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babayi nga may dalang tibod nga alabastro. Puno kini sa mahalon kaayong pahumot nga gihimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibod o gibubo ang pahumot sa ulo ni Hesus. Apan nangasuko ang pipila sa mga tawo nga didto niadtong higayuna ug nag-ing nanay. Pagkausik gayod sa pahumot, ikabaligya manunta ka nagkapin sa 3 ka gatos ka denaryo ug ang halin ikahatag sa mga kabus ug ilang gisaway pag-ayo ang babayi. Apan miingon si Hesus kanila, pasagdi ninyo siya, nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Kanunay ninyong ikauban ang mga kabus ug bisan unsang panahona makatabang kamo kanila kun buot ninyo. Apan ako dili ninyo kanunay nga ikauban. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot. Gipahumutan niya ang akong lawas agi ug pangandam alang sa umaabot nga paglubong. Ug timan ikini bisag asang dapita sa kalibutan iwali kining maayong balita. Ang nahimo niining maong babayi hisgutan gayod aron paghandom kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa pagsugod nato sa chapter 14 mga kaigsuunan, mao kini ang katapusang simana sa pagministeryo ni Kristo niining kalibutan na adisir siya gilansang didto sa cross sa Kalbaryo. Sa verse 1 ug 2 mabasa nato mga kaigsuunan nga ang mga Pariseo gadali-dali sa ilang tinguha nga patyon ang atong Ginoong Hesukristo. Gadali-dali gayud sila mga kaigsuunan ug ang timing sa ilang paglaraw ug dautan batok sa Ginoong Hesukristo basin og nahitabo kini Martes sa gabii mga kaigsuunan or sayo sa Miyerkules sa buntag. The same day according to Jewish rendering of days. Gumikan kay magsugod na ang pista sa pan nga walay igpapatubo, magsugod sa adlawng Biyernes. So ang verse 1 ug verse 2 nagasugod kini sa paglaraw ug dautan batok sa Ginoong Hesukristo, and then nagpadayon kini sa verse 10 hangtod sa verse 11. Ang kining verse 3 hangtod sa verse 9 mga kaigsuunan, flashback kini
flashback gumikan kay wala kini nahitabo ni adtong katapusang semana sa atong Ginoong Hesukristo. Nahibawa nato nga flashback tungod kay gipasabot kini ni John sa Juan kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 3. Flashback kini, nahitabo kini sa Sabado sa gabi ni adtong miaging semana. John chapter 12 verse 1 to 3, unom kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi. Samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro, mahal kaayo kini ug hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. So, ang time element gipasabot ni Juan ug ang uban nga detalye gi-record ni Marcos, mga kaigsuunan. So nasayra nato nga flashback kini, nahitabo kini ni adtong Sabado sa gabi ni adtong miaging semana. Now nindot tingali pod nga hatagan mo nako og time element or time period sa kinabuhi ni Kristo sa katapusang semana ni ining kalibutana. Niadtong Biyernes miabot si Jesus sa Betania before sa pagsalop sa adlaw. Mga kaigsuunan, ang Betania mao kadto ang pinoy-anan ni Lazarus, ni Maria ug ni Martha. Ug Sabado adlaw nga ipagpahulay didto si Kristo nakig-uban kanila kauban sa iyang mga higala. Now, Sabado sa gabi, adunay panihapon, mao kini ang takna nga nahitabo katong gibubo ni Maria ang iyang mahalon kayong pahumot sa lawas, ulo ug tiil sa atong Ginoong Hesukristo. Nahitabo kadto sa panihapon nga giandam ni Simon nga sanlahon sa atong Ginoong Hesukristo. Domingo sa buntag, mga kaigsuunan, gisugo niya ang iyang mga disipulo aron pag-adto sa Bethpage aron kuhaon kadtong bata nga asno nga iyang pagasakyan. Ug sa wala pa matapos kadtong adlaw, misulod si Kristo og kadali sa templo sa Jerusalem ug iyang giobserbahan ang mga namaligya didto ug mga namalit didto sa sulod sa templo. Lunes, mga kaigsunan, gitunglo ni Jesus ang kahoyng igera. Unya misulod siya sa Jerusalem ug iyang gihinluan ang templo, iyang gipangabog ang mga namaligya dito, ang mga money changers, mga kaigsuunan. Ug sa Martes, mga kaigsuunan, milabay siya dito sa kahoyng igera ug nalaya na kini, namatay kini. Ug misulod si Kristo sa templo once again ug nagtudlo siya og taas kayo nga pagtudlo. Ang mga religious leaders gusto nilang pakaulawan si Jesus, gusto nilang i-discredit ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo apan sila kanunay ang naulawan, mga kaigsuunan. Ug sa pagbiya ni Kristo sa templo kauban sa iyang mga disciples didto sa bukid sa Olibo, iyang gipasabot nga hapit nang magunob ang Jerusalem ug ang relihiyong Judaismo mawagtang na, mga kaigsuunan. Miyerkules verse 14, gipadala ni Kristo ang duha sa iyang mga tinun-an aron andamon ang katapusang panihapon. Unya ang Ginoo nanihapon nag-spend siya og last supper kauban sa iyang mga disciples ug si Judas mibudhi kang Jesus ug nianang gabhiuna gidakop si Jesus. So kung kana nga chronology or timetable ang atong sundon, ang tinuod nga adlaw sa paglansang kang Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, Huwebes, dili Biyernes. Pero lisod kaayo kini nga subject, mga kaigsunan, gumikan kay daghan usab nga mga theologians nga mo-insist gayod nga gilansang si Kristo dito sa cross sa Kalbaryo sa adlawng Biyernes. Well, whether Huwebes man or Biyernes, ang importante nga gilansang gayod si Kristo dito sa cross sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. Namobalik kita sa insidente nga si Kristo ug kauban ang iyang mga disciples nangaon og panihapon didto sa balay ni Simon nga sanlahon. Kini si Simon, giayo kini siya ni Kristo gikan sa balatiang sangla. Apan bisag naayo na siya, ang iyang bansag sanglahon ra gyud gihapon. Mao na karon. So, ang 12 ka disipulo ni Kristo present ni adtong okasyon na.
Si Simon nga gitawag gihapog sang lahon at tuwa usab didto. Si Maria, si Marta ug si Lazaro present usab didto. Ug samtang ang mga guests nagrelax sila, si Maria mikuha og tibod nga ang sulod niini mahalon kaayo nga pahumot mga kaigsuonan. Gikan sa lunsayng nardo. Mahal kaayo. Kung ato kining kwentahon sa ato ang Philippine money mga kaigsuonan, bukabat kini og 300,000 to 400,000 tunga sa litro. Grabe kay kamahal kini mga kaigsuonan. Og iyang gibuak kadtong tibod, og iyang gibubo ang sulod niini sa ulo hangtod sa tiil sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang kahumot mipuno sa tibuok balay. Ang giingon sa verse 3, unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini ug gihimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Ug ang reaksyon sa mga tawo sa gibuhat ni Maria nga igsuon ni Lazaro ug ni Marta, imbis nga malipay sila, nangasuko sila. Mark chapter 14 verse 4. Apan nangasuko ang pipila sa mga tawo nga didto ni adtong higayuna ug nag-ing nanay pagkausik gayod sa pahumot. Ug ang record ni Juan mga kaigsuonan, nagsulti kanato nga ang number 1 nga mireklamo si Judas Iscariote. Ang giingon dinhi sa verse 4 and 6 sa John chapter 12, unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Pero gipasabot pod ni Juan mga kaigsuonan nga gisulti kadto ni Judas dili gumikan kay aduna siya pakabana sa mga kabus kun dili tungod kay kawatan siya. Verse 6, gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kun dili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipialan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Well, ang girecord pod ni Matthew, dili lang si Judas ang wala miuyon or nasuko, kundi ang uban usab nga mga disciples. In other words, walay miaprobar sa gibuhat ni Maria. Matthew chapter 26 verse 8 to 9. Nakakita niini ang mga tinun-an ug nangasuko sila nga nagingon, kining pahumuta mahimo untang ibaligyag mahal ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabus. O gilabana ni Kristo si Maria sa iyang gibuhat. Versikulo 6, apan miingon si Jesus kanila, pasagdi ninyo siya, nganong samukon man ninyo siya, usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Ug ang giingon sa Matthew chapter 26 verse 10, nasayod si Jesus sa ilang gisulti ug miingon siya kanila, nganong samukon man ninyo kining babayi, maayo ang iyang gihimo alang kanako. Ug ang implikasyon ni Matthew, wala sila mireklamo nga kusog, vocal sa ilang baba, sa ilang huna-huna lang ug kasing-kasing mireklamo sila. Di ba ingon ana man punta? Pero gumikan kay nabasa ni Kristo ang sulod sa ilang huna-huna ug kasing-kasing, mao nga girebuke sila ni Kristo publicly. Dili bot ipasabot nga walay pakabana si Kristo alang sa mga kabus. Ang giingon ni Kristo, daghan kay kahigayunan nga mutabang mo sa mga kabus. As long as ang kalibutan nag-exist, doon na gayoy mga kabus nga kinahanglang tabangan, pero dili sa tanang higayon kauban ko ninyo. Ang inyong kahigayunan nga pakitaan ninyo ako sa inyong gugma ug kaluoy, hapit nang matapos, gumikan kay nasayod si Kristo nga hapit na siyang ilansang didto sa cross, although wala kadto masabti sa mga disciples. Hangtod ni adtong puntuha, wa gyud in taon kasabot ang iyang mga disipulo sa pagkaimportansya nga dakpon si Jesus ug patyon alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Wa pa sila kasabot, pero basin og nasabtan na ni Maria, basin og nagtuo si Maria nga mao na lang gayod kadto ang katapusang higayon nga iyang ikapakita ang iyang gugma alang sa atong Ginoong Hesukristo. After all, si Maria usa ka seryoso nga tigpaminaw sa pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa kadaghang higayon, gipasabot ni Kristo nga pagadakpon siya sa mga naa sa katungdanan ug patyon ug pagkahuman sa ikatulo ka adlaw
mabanhaw siya. Bisan ang iyang mga kaaway nasayod sa tagna sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew chapter 27 verse 62 to 64. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlaw ng igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo nakikita kang Pilato, miingon sila, "Sir, nahinumdom kami nga sa buhi pagkatong bakakon," si Kristo ang ilang gitawag og bakakon, miingon siya, "Mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw." Busa pabantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw aron dili makawat sa iyang mga tinun-an ang iyang lawas. Ug manugilon nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimo unyang mas dautan kaysa unang bakak. So, bisan pa ang mga kaaway ni Kristo, nasayod sila sa gitagna ni Kristo, mga kaigsuunan. Og kadtong kahigayunan nga gibuhat ni Maria, nagpakita kadto sa iyang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kadto ang testimonyo nga ang tibuok kalibutan gayod masabwagan sa ebanghelyo gumikan kay ang giingon ni Kristo, sa bisan asang dapit sa tibuok kalibutan nga isangyaw ang ebanghelyo, ang pangalan ni ining babayhana, si Maria nga igsuon ni Marta ug ni Lazaro, dili Maria nga inahan ni Jesus. No, it's another Mary, igsuon ni Marta ug ni Lazaro. Sa dapit kuno, sa matag dapit nga isangyaw ang ebanghelyo, ang gibuhat ni Maria nga igsuon ni Marta ug ni Lazaro mantala usab. So ang buti pasabot niini, ang mensahe sa ebanghelyo, mga kaigsuunan, mukuyanap gayod sa tibuok kalibutan. Sa nahabiling higayon sa atong pagpamalandong, atong tun-an kung unsa ang matang sa gugma ni Maria alang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug hinaot usab nga muuusab kini ang matang sa atong gugma alang sa atong manluluwas. Unsa man ang gugma nga gipakita ni Maria alang sa atong Ginoong Hesukristo, usa kadto ka mahal kaayo nga gugma. Extravagant love. Usa ka gugma nga bugat kaayo to the point nga wala siya gisayangan sa iyang pahumot nga haskang mahal kayo sa katanan. 300 to 400,000 pesos sa equivalent nato nga panalapi sa Pilipinas karong 2022. Basin og mo kadto ang pinaka mahal nga butang nga iyang gipanag-iya, mga kaigsuunan, pero wala niya kadto balibaliha. Mas mi patigbabaw, gaurus-urus ang iyang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gugma, mga kaigsuunan, dili gugma kung maayo kining mangwinta. Kung kwentador kini, mga kaigsuunan, dili kana tinuod nga gugma. Tungod kay ang tinuod nga gugma, dili igsapayan ang sakripisyo nga iyang himuon, dili igsapayan ang kantidad nga iyang magastos, aron lamang ikapakita ang iyang gugma sa tawo nga iyang gihigugma. Mao kadto ang matang sa gugma ni Maria nga igsuon ni Marta ug ni Lazaro alang sa atong Ginoong Hesukristo, usa ka mahal kaayo nga gugma. Ug mao kana ang matang sa gugma nga gipangayo ni Kristo or gisugo kanato nga atong ipakita kaniya, nga bisan pa og musupak kanato ang tibuok kalibutan ug biay-biayon kita, dili nato kini bali-balihon, mas pilion nato ang Ginoo nga atong gihigugma ngano gumikan kay una siyang nahigugma kanato. Iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon nga ri kanato. Luke chapter 14 verse 26, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Now, dili bot pasabot nga dumta nato ang atong mga mahal sa kinabuhi, pero kung itandi nato kini sa gugma alang sa Ginoo, ang atong gugma alang sa atong asawa ug mga anak ug mga pagumangkon ug mga higala, murag pagdumot. Kung itandi nato sa atong gugma alang sa atong Ginoong Hesukristo, mo kini but ipasabot, mga kaigsuunan. Ang tinuod nga gugma mahal gayod kayo, extravagant, dili mangwinta. Ikaduha, ang tinuod nga gugma dili kaugalingon lamang ang gihuna-huna. Wa gyud bali-balihan ni Maria, bisag nasuko kaniya ang daghang mga tawo gumikan kay alang kanila, giusik-usikan ni Maria ang perfume, wala siya magpatinag. Iyang gibuhat ang iyang gibuhat.
mao kana ang tinuod nga gugma. Bisan pag lutuson kita sa mga tawo sa atong palibot, bisan pag ang tibuok kalibutan mulutos kanato gumikan sa atong pagkakristohanon, dili nato kini tagdon mga kaigsuunan, gumikan kay mas mahinungdanon kanato ang atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Matthew chapter 13 verse 44 hangtod sa 46. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. Sa dihang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. So ang tinuod nga gugma mga kaigsuunan, nakakita sa tinuod nga pagkabililhon ni Kristo nga andam kita nga atong isurrender ang bisan unsa nga anaa kanato, mahimong mawala kining tanan, maangkon lamang nato ang atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo, ang tinuod nga gugma mangita gayod og kahigayunan aron maekspresar nila ang ilang gugma alang sa ilang gihigugma. Mark chapter 14 verse 7. Kanunay ninyong ikauban ang mga kabus ug bisan unsang panahon na makatabang kamo kanila kun buot ninyo. Apan ako dili ninyo kanunay ikauban. So tinuod na, kung kabus lang ang atong tabangan, daghan kayong kahigayunan, pero si Kristo katapusan na katong si Mana sa pagministeryo ni Kristo ni ining kalibutana. Si Maria nakasabot kaayo sa kamaturan, busa iyang gikuha ang kahigayunan nga i-ekspresar niya ang iyang gugma kang Kristo samtang kauban pa niya si Kristo. Now dunay mga tawo nga mag-ingon, buhata sa ang imong mga gipangandoy sa kinabuhi kabuuta sa ay hara ng pagpangalagad sa Ginoo. Di man mudagan ang Ginoo, naaraman na kanunay. Di man mudagan ang simbahan, naaraman na kanunay. So you see, least priority ang Ginoo. Pero sa tinuod lang, pwede man nga mudangop ka sa Ginoo, imong ipahinungod ang imong kinabuhi kaniya, og siya mo'y mutabang kanimo kung kabubuton niya nga matagbo or matuman ang imong mga gipangandoy sa kinabuhi. Pero doon naging mga tao nga andam nilang mawala ang Ginoo kanila, maangkon lamang nila ang ilang mga ambisyon. Buot pasabot, wala gyud sila'y gugma alang sa Ginoo. Pero alang sa mga nakasabot sa kamatuuran, mga kaigsuunan, andam silang itugyan ang tanan, isalikway ang tanan, maangkon lamang nila ang atong Ginoong Hesukristo. Ikaupat nga kamatuuran mga kaigsuunan, ang gugma nga mahal kaayo sa nga tanan, dako kaayog kantidad, posible lamang kini kung ang atong kasing-kasing gibag-o sa atong Ginoong Hesukristo. Posible lamang kini gumikan kay gipakatawo kita niining kalibutan nga kaugalingon ra gyud nato ang atong gihigugma, kaugalingon ra nato ang atong gihunahuna, pero kung ang kasing-kasing sa usa ka tawo gibag-o sa Ginoo, dili na niya bali-balihon ang iyang kaugalingon, gumikan kay nasabtan niya nga si Kristo mao ang Dios ug manluluwas. Siya ang nahigugma sa mga makasasala nga susama kanato ug mao kini rason nganong iyang gitugyan ang iyang kaugalingon didto sa cross. Nagpakamatay siya, gipaagas niya ang iyang dugo alang sa kaluwasan, gumikan sa iyang gugma ug kaluoy sa mga makasasala nga susama kanato. Ug unsa may iyang ibalos ngadto sa Ginoo, ang gugma mga kaigsuunan. Ang gugma, tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma alang sa atong Ginoo, mapakita kini sa atong mga aksyon. John chapter 14 verse 15, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. So you see, ang pagtuman nato sa sugo sa Ginoo, mao'y pamatuod sa atong gugma alang kaniya. John 14:21, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako, ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. John chapter 15 verse 10, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. So you see,
1 John chapter 5 verse 2 to 3. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kun higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Gidemonstrate kini ni Maria nga igsuon ni Marta ug ni Lazaro ang tinuod nga gugma niya alang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gugma mao kana ang pinaka sentro sa ebanghelyo. Kung wala ang gugma, dili gyud nato matugyan ang atong kaugalingon alang sa Dios nga atong gihigugma. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 3. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Hinaot nga atong ikapakita ang atong gugma alang sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa extravagance. Mahal kaayo nga demonstration sa atong gugma. Ihatag nato sa Ginoo ang atong best, ang atong pinakamaayo. Dili nato mantiniran ang atong Ginoong Hesukristo. Bisan pag tawagon kita og mga panatiko sa ubang mga tawo, ayaw na nagtagda higala og igsuon. Hinaot nga bisan pa sa ilang mga pagbiay-biay ug mga paglutos, maipakita gayud gihapon nato ang atong gugma alang sa atong Ginoo. Ug nganong atong ipakita ang atong gugma alang sa atong Ginoo, nganong nahigugma kita gumikan kay una siyang nahigugma kanato. Iyang gi padala ang iyang bugtong anak aron magantos didto sa cross gumikan kay dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Nahiilalom kita sa tunglo ug kapungot ug kasuko sa Ginoo. Nahiilalom kita sa iyang tunglo mga kaigsuunan. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon, pero si Kristo ang nahimong tinunglo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Kung maghinulsol ikaw sa imong sala, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, kung maghinulsol ikaw sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ang tunglo gisalo na ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Wala nay kasuko pa nga nahabilin alang kanimo. Napunta na ngadto kang Hesus, pero nabayra na ni Hesus pinaagi sa iyang dugo ug ang resibo niini mao ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Kung musalig ka kang Kristo karon, maluwas ikaw, mapasaylo ikaw, busa ayaw na paglangalangan, dangop kang Kristo alang sa imong kaluwasan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ni ining taknaa, hinaot nga nakigistorya ikaw sa matag usa ug ang kaluwasan ilagay yung maangkon pinaagi sa ilang pagtuo ug pagsalig kang Kristo lamang, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. This we pray in Jesus name. Amen. Savior, more than life to me, I am clinging close to Thee. Let Thy precious blood applied keep me ever near Thy side. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Through this changing world below, lead me gently as I go. Trusting Thee, I cannot stray. I can never lose my way. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Let me love Thee more and more, till this fleeting life is o'er. Till my soul is lost in love, in a brighter world above. Every day,
Bind me closer, closer, Lord, to Thee. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.